Sa makausap pa, maayong buntag, mga kaiksuunan o mga higala diri sa lugar sa Cambayog. Sa ngalan sa 70 Adventist na may buntag sa atong mga kauban diha sa Cecil TS, may buntag sa NCCDAC, alang sa atong ikaduhang hugna sa atong pagpamalandong sa pulong si Ginoo. Nini nga kabuntagon, kita nagpasalamat sa Ginoo tungod sa iyang kaayo sa pag-amping kanato sa tibuok nga gabi. O akong ipailayla akong kauban diri si Evangelist Joe Rupeta. Kami saysay kaninyo o share sa inyo sa mga mensahe na gikan sa balaan nga kasulatan. So ang atong pagatunan karon ang may tungod sa sugo na naa diha sa Bag-ong Testamento. Unsa ang sugo sa Bag-ong Testamento? Daghan man ang nag-ingon na ang napulo ka sugo didto ra na sa gitawag nga Old Testament. Matud pa nila wala na daw ang napulo ka sugo kay tuwa na didto sa Old Testament, kay kita karon naa na sa Bag-ong Tugon o Bag-ong Testamento o sa panahon na tas grasya. Karon atong basahon o atong tun-an ang mga sugo nga gisgutan diri sa Bag-ong Testamento. So mo na siya mga kaigsunan atong timbang-timbangon kung kining mga sugo diri sa Bag-ong Testamento dili ba ni ang napulo ka sugo sa karaan nga testamento. Ingon sa balaan nga kasulatan, ako'y pabasa sa akong kauban diri ang Roma 2:17 ug 18. Salamat partner Evangelist Nunez. So dunay dako nga putana diri may gala sa unsang paagi na ibiluan sa mga Hudiyo ang kabubuton mahitungod sa Dios. Diri sa Roma kapitulo 2 bersikulo 17 ngadto sa 18 giingon diri, apan kung ikaw nagatawag sa imong kaugalingon nga Hudiyo o nagasalig sa kasuguan o nagapaggawal sa imong kalabutan sa Dios o nasayod ka sa iyang kabubuton o nakauyon sa mga butang halangdon kay binansay man tuod ikaw sa kasuguan. So kani mo igala kining gitawag og mga Hudiyo mao ni siya ang gitawag og magtotoo. So Evangelist Nunez, unsa may ikasulti nimo niini? So klaro nga giskutan diri sa Roma 2:17 na ang mga Hudiyo mao gini sila ang nagtuon sa kasuguan, nagbansay sa kasuguan, gi-memorize ang kasuguan. So kung imong tan-awon, master gyud nila ang kasulatan. Kaso nga lang sa ilang panahon murag ang tan-aw nila sila kung galingon self-righteous ba. Okay, salamat partner. So karon partner kay nabiluan man sa mga Hudiyo ang kabuton sa Dios pinaagi sa pagbansay sa ilang kaugalingon may tungod sa kasuguan. Karon unsa man ang gibuhat nila dito sa kasuguan? Giingon man ko diri sa Roma kapitulo 2 bersikulo 20, magpapanton sa mga hungog, kanang hungog murag unsa ni nga term partner, murag walay kaalam, hungog ana, magtutudlo sa mga kabataan kay nakabaton man tuod ikaw sa dagway sa kaybalo sa kamaturan nga naa sa kasuguan. So kini may gala, the written law presents the form of knowledge of the truth, grace and truth, or grace and the reality or realization of that which the written law demands came by Jesus Christ. He was the law in life and action. So, partner, unsa man ang imong ikasulti may tungod kining giingon diri sa Roma kapitulo 2 bersikulo 20. Pwede ba nimo ni siyang i-expound og matagaan og example? Kung pagtuman sa kasugo, wala gyud tay masulti sa mga Hudyo. Ang nasipyat lang gyud ang mga Hudyo tungod kay wala nila madawat ang Bisaya. Pero pagbantay sa sugo gikan pas pagkabatan-on, mao gani kad atong dato na tao, tinuod man gyud ang iyang gingon, nagikan sa pagkabata kay kung kining bersikulo 20 kay nakabaton man tuod ikaw sa dagway sa kibalo. Kay ingon diri magtutudlo sa mga kabataan, gagmay pa sila, gitudloan na gyud sila, nagsunod na gyud sila sa gitawag nga
balaod o kasuguan. So mo na siya gitagaan gyud sila sa Ginoo og kahibalo o dagways kahibalo og kamatuoran nga anaa sa kasuguan. So partes kasuguan master gyud nila. Kaso nga lang ang nahimo lang problema ani sa mga kini nga mga Pariseo ay wala lang gyud nila dawata ang Mesiyas. Oo, so muna siya ang Ginoo gusto gyud na kanang naay tudlo sa ila na mausabtan nila na ang kasuguan paghigugma gyud na sa Dios ug paghigugma sa isig ka tawo. So klaro kay may gala, ang Roma 2:20 nagaingon, kay nakabaton man tuod ikaw sa dagwes kay balos kamaturan nga naa sa kasuguan. Karon partner, unsa man ang giingon ni Jesus may tungod sa kasuguan? Ang uban man ko niingon nga giusab na o gibungkag sa Dios ani Kristo ang sugo. So kini may gala diri bitaw sa Mateo 5:17 matod pa sa sinulat ni Apostol ni San Mateo, ayaw kamo pagununa nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi dili sa pagtuman ini. Pwede ba ninimo ni siya imo ma-expound matagaan mo examples ilabi na gyud kana bitong kasagaran man sa uban niingon nga wala nay sugo nya imo ba siyang matagang example kung wala nay sugo o napabilin ba bang sugo ug unsa gyud ang tumong ni Kristo nganong nyari sa kalibutan. Pwede ba nimo ni siya ma-expound partner? Ang kahimtang sa Ginoo sa iyang pagpasabot sa mga Hudyo na master nilang kasuguan tapos nawala man ang gugma sa isig katao na kumbaga self-righteous ba bisan master nilang kasuguan ang gugma nawala pero unay gingon sa Ginoo na tungod kay pag-present sa Ginoo ang iyang ginapresentar ang gugma. Oo, ingon siya dili ni bagong sugo daan na ni. Ingon diri na wala ko mianhi para gubon ang inyong sugo. Oo, kundi mianhi ako dili para bungkagon kundi para tumuan ni. Kay nga naman ang gipakita sa Ginoo sa mga Hudyo ang wala makatuni sa mga Hudyo ang paghigugma sa tao. Oo, tapos ang gipasabot sa Ginoo ato ang kanang law muna siya ang moral law na gikan pa sa bunsak Sinai nagihatag na sa Ginoo sa kang Moses o kana mo ni gisunod sa katawhan sa Israel na natua sa gitawag na sa Jerusalem kung asa didto kuha ng Ginoo. So didto na master nila kasuguan pero naay kulang sa kasuguan sila nagkulang sa pagsabot sa kasuguan kasi kay nga naman kanang nawala na ang gugma. Nawala na ang gugma kaya nagtuo mga Hudyo na gibungkag sa Ginoo ang kasuguan sa mga propeta kundi siya wa magkumuanhi para mabungkago ni ang mga kasuguan sa propeta kundi mianhi ako para tumanon. Gipahayag sa Ginoo na ang kasuguan paghigugma sa Dios o paghigugma sa ilang isig katao. Okay, salamat kayo partner. So, si Ginoong Hesus ayang gisulti may tungod sa kasuguan, siya mianhi aron dili sa pagbungkag kundi dili sa pagtuman niini. Karon partner, unsay gitulo niya may tungod sa kaligunan sa kasuguan. Kay nag-ingon man gud ang libro sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 18, kay sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa na lang kakudlit o usa ka tulpok nini hangtod ang tanan matuman. Karon partner, unsa man ang imong ikasulti may tungod nini? Pwede ba gyapon nini mo elaborate og imong matagag example? So balik na dito kay sa 18 mas gipabugat gyud, gipalig-on gyud sa Ginoo ang kasuguan. Ang problema sa Israel kaniadto kay balos sila sa kasuguan. Pero nawala ang gugma nila sa ilang isig katao. Pag mawala, ingon sa panultihon na imposible gyud ka na dili makahigugma sa tao kung wala gyud ka mahigugma sa Ginoo. But pasabot, bisan is paghigugma sa Ginoo, wala na mabuhat kay kung mahigugma lang gyud nila ang Ginoo, dali ra gyud mahigugmang tao. So, kini sa ato karon ay kay sila mituo sa sugo.
Pero ang paghigugma kulang o pagdawat sa kadtong sa manluluwas. Pero diri sa ato karon mga pinalangga, kay giwala naman yun tanang sugo. Mo gani gingon sa Ginoo na samtang naglungtad pa ang langit o yuta, wala go'y pagasayloan sa kasuguan. Bisan usa ka kudlit ni tulpok hangtod matuman ang tanan. So, klaro kayo diha na ang kasuguan na muna siyang moralo, muna siyang dekalog, muna siyang napulo kasugo. Samtang naglungtad pa ang langit ug ang yuta, naapaman. Tapos sa future life, sa future, naapa may buhaton ng Ginoo na kanang bagong langit ug bagong yuta. So, hantod na dito sa umulabot nga kalibutan, naagyapon ang sugo. Kaya nga naman, naaman gyapon ang tao. So, mura na, partner. So klaro kay may gala nga gitudlo gyud ay ni Ginoong Hesus nga lig-on ang kasuguan gani nag-ingon siya nga ang tanan magatuman gayud dili dinhi sa pagasayloan. Karon partner, unsa man ang gitudlo ni Hesus may tangod unsa ang kaimportante ilabi na gyud sa pagtipig sa balaod. Diri partner akong basahon ang libro sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 19 giingon diri. Tungod niini bisan kinsa nga magapahuyang sa usa sa mga labing jutay niining mga sugo o magapanudlo sa mga tao sa pagbuwas sa ingon, kini siya pagaisipon nga iwit dito sa gingarian sa langit. Apan bisan kinsa nga magatuman o magapanudlo nini, kini siya pagaisipon nga dako dito sa gingarian sa langit. Partner, unsa may buot pasabot aning giingon nga pagaisipon nga iwit dito sa gingarian sa langit, o unsa say buot pasabot aning pagaisipon nga dako dito sa gingarian sa langit? Pwede ba nimo ni siyang ma-elaborate o matagay example, partner? Ang giingon diri sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 19. So, kining 19 mga higala, mga pinalangga, no? Mao gyud ni gamiton sa mga wala misunod sa napulo kasugo. Kining word diri na kung magapahuyang ka sa labing jutay niini nga mga sugo, ingon diri, pagaisipon ka nga iwit, ang ilang argumento, luwas lagi gihapon bisan dili lagi mo tuma sa sugo, luwas gihapon pero iwit lang. Pero kung imong tanawan sa Hebrew word kining iwit na gibasgustan din, wala gyud ni magisgot na ang katong wala mituman sa sugo tuas langit. Iwit lang, dili ana ang pagsabot ani. Ang pagsabot ani, ang mga natuas langit, ang Dios, ang mga anghel, ang nagtanaw sa mga record sa mga pangalan sa tao na wala mituman sa sugo, ang ilang tanaw dito sa langit diri sa ato na mga iwit, ang wala ni magpasabot na ang nagpahuyang sa sugo o wala misunod sa sugo ay dito maluwas gihapon na iwit lang siya. Walay iwit dito mga walay mo ingon na okay lang basta maluwas lang ko bisan janitor lang ko. Wala dito mga kaigsunan, mga higala. Ang gisgutan ani sa konteksto dito sa mga tagalangit, ang tan-aw niya diri sa mga tao sa yuta na dili mutuman sa sugo, iwit na dito. Gamay gyud na ang tan-aw dito, ubos ang tan-aw nila dito. Pagaisipon, ang mga tao diri sa yuta na mutuman sa sugo nga gitudlo sa Biblia, pagaisipon dito sa langit, ang mga tagalangit isipon nila na dako sa ginarian sa langit. Wala gyud kay mabasa bisan sa mga translation na kay bisan tan-awon nimo sa Greek word kung unsa na siya dito, unsay but pasabot ani, dili gyud nagsisgot na maluwas ang mga naiwit. Wala. Pero mao man ni ang gamitong argumento na tan-awa lagi. Bisan lagi kung maluwas pod mi kay iwit lang mi didto. Mao man ila na luwas gihapon pero iwit lang. Pero wa gyud maghisgot ang Biblia ana nga maluwas bisan og iwit, kundi ang mga tuwas langit, ang Dios ug ang anghel, ang tan-aw niya sa mga taong wala misulod sa sugo, iwit didto sa langit. Okay, salamat partner. So klaro kay may gala nga si Ginoong Hesus
iya gyud gitagag instruction o gi-emphasize niya ang pagkaimportante sa pagtipig sa balaod. So sa gi-explain na, gi-elaborate sa akong partner dire si Evangelist Nunez nga dito sa langit walay gitawag og iwit dire, gitawag term nga iwit mo pasabot kaning mga iwit dili gyud makasulod sa gingharian sa langit. Ang makasulod sa gingharian sa langit kato lamang ang nagtuman sa balaod. So karon pa partner, giingong sab dire unsa may giingon ni Kristo may tungod sa rich young man nga kinahanglan siya makasulod sa kinabuhi nga sa kinabuhing gayon. So, akong basahon ang teksto, partner, unya imo siyang tagaan nimo kuan siya. Imo siyang ikuan ang istorya may tungod sa rich young man. Kinsa man ni siya? Giingon mo sa diri may gala sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 17, og siya miingon kaniya nganong ginganlan mo man ako nga maayo. Walay si bisan kinsa nga maayo kundili usa lamang kundili ang Dios. Apan kung buot ka mosulod sa kinabuhi, bantay ang masugo. So gawas sa to partner kung giingon si Muha, pwede po nimo ikuan siya, tagaan nimo og pasabot kaning giingon nga apan buot ka nga mosulod sa kinabuhi, bantay ang masugo unsa man gid siya nga dakog importansya ilabi na gyud sa mga magtotoo. So kini nga teksto mga higala mo ni siyang tubag dito sa pangutana na iwit ba na maluwas ba gihapon bang iwit, di gyud maluwas ang iwit kay ang maluwas dito ang mga tao o ang katawan sa Ginoo na madalas langit mao gyud na siya ang nagbantay sa sugo kay naay dato sa panahon ni Jesus Christ na gusto gyud niya musunod sa Ginoo na kanang ingon ang Ginoo na ingon man siya unsa may akong buhaton Ginoo na makabaton ko kinabuhing dayon. Unsa man akong buhaton? Ingon dire nganong nginganlan man mo ako nga maayo. Ang kining maayo dire mao ni ang maayo man god walay lain ang Ginoo. Unsa man ning maayo? Ang maayo mao na siyang pagbantay sugo. Kita part ra ta. Kumbaga ang maayo ang Ginoo, kumbaga nakakatulang ta sa kaayo sa Ginoo ba. Apan kung buot ka mosulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. So, ang batayan dahil sa Ginoo na kwalifikasyon, requirements na makasulod o makaadto sa langit nga giandam sa Ginoo sa alang sa mga balaan, kung gusto tang makasulod sa kinabuhi, ingon ang Ginoo, bantay ang mga sugo. Karon kay unsa maning mga sugua atong padayonon partner pagbasa ang bersikulo 18 o sa 19. Ingon dire, ako ibasa. Og siya mingon kaniya, hain ba sa kanila? Og si Jesus mingon, dili ka magpatay, dili ka magpanapaw, dili ka mangawat, dili ka magsaksig bakak. So kini 19, tumahod ka sa imong amahan o sa imong inahan, o higugmaon mo ang imong isigkatawo ingon sa imong kaugalingon. So, pangutana, wala pa ni sa napo kasugo. Ang gihisgutan niya ni na teksto sa Mateo 19, nagsugod ta sa 17 hangtod 19 mga kaigsunan, mga higala, nagtumbok yun ni siya sa napulo kasugo. So, samtang nagsulti pa ang Ginoo, iya pang ginasaysay ang napulo kasugo, unsa may giingon sa wa panahuman ang Ginoo sa pagsaysay sa tibok napulo kasugo, nag-iyon sa may giingon sa dato, gikan pa sa akong pagkabata, gisunod na nako Ginoo. So mao na siya na gisunod yun na siya kay munay batayan o munay pamantayan sa Ginoo. Now, ingon dire, so, giisgutan gyud diri ang kinatibuk-an sa kasuguan. Ang gitawag nga napulo kasugo, na una higugma ang imong Dios sa tibok nimong kasing-kasing, sa tibok hunahuna, sa tibok kusog, o sa tibuok nga kalag. Ang ikaduha, higugmaa ang imong isigkatawo sama sa imong kaugalingon. So muna siya, nagbanggit yun na siya og kasuguan. Unsa pa ang giingon
sa balaan nga kasulatan. So klaro kay mahigala no nga ang dakong tubag sa pangutana giingon dito nga katong giingon mahigala ang gikuan siya kanang bitang nangutana ang usa ka rich young man. Ang tubag ato mahigala mao gyud ang pagbantay sa sugo. So sumala pa sa gidiscuss atong usa ka evangelist dire kato siya nagpasabot sa pulo ka mga sugo nga una gani nga gicapsulize into two ang paghigugma una labaw na sa Dios ang gugma nato sa Dios ikaduha mao atong gugma ngadto sa atong isig kaingon karon partner Evangelist Nunez nagpasabot ba kining ang pagtuo kung siya gipakaulay bili ba kun doon natin pagtuo wala na ba bili ang balaod akong basahon mga higala mga kaigsunan unsay giingon ri sa Roma 3:31 busa gihimo ta ba nga walay kapuslanan ang kasuguan tungod sa pagtuo? Ang tubang to, ang dakong tubag ang may gala kana dili mahimo hinunua ginatukod nato ang kasuguan. Partner, daghan mago nagtuo partner kun duro tay pagtuo dili lang ta pwede kay tungod kay pagtuo ta luwas na ta. Unsa may relasyon sa pagtuo ug sa kasuguan? Unsa may relasyon kun duro kay pagtuo sa Ginoo? Maluwas ba ta nga pinagilan sa pagtuo? Kung doon natin nagtumon ta sa sugo partner, kung wala tayo pagtuo, maluwas pa po ta. Pwede ba ni mo ning ma-explain or ma-elaborate ang Roma 3:31? So ang Roma 3:31 gisulti gyud ni Apostol Pablo na dili gyud na mahimo. Aduna kay pagtuo pero wala kay pagsunod. Ang pagtuo na walay pagsunod patay gyud na. So dili ta makaingon na nagtuo kay ang bungas pagtuo mao pagsunod. So ang dili ta magaingon nagatuo ta tas wa tay pagsunod dili gyud na pagtuo. Kung unsa na siya ingon ang Biblia na mao gyud na ang patay sama sa lawas kung wala espiritu patay na siya wala nay pulos. So ingon na si Pablo na wala pa'y kapuslanan ang kasuguan tungod sa pagtuo. Dili na mahimo, hinunua, ginatukod nato ang kasuguan, pinaagi sa pagtuo. Kayo sa may imutuhan na wa may kasuguan. So, ang kasuguan mo na'y batayan sa pagtuo. Ang kasuguan na dihang grasya. Dili pwede na, wala na ang kasuguan, kay grasya na, dili. Kung naay sugo, naay grasya. Kay kung makasala ka sa sugo, naa may grasya. So dili mabuwag sa sugo ang grasya. Dili pwedeng naay grasya pero way sugo di gyud na nato ma-provide na kana nga pangatwiran, kana nga argumento na tungod kay nanatas grasya wa na sugo, wa gyud di gyud na siya maipabarog bisan unsaon. Okay, amen. So salamat kayo partner. So pasabot may gala nga aduna gyapon ang kasuguan. Ato lang timanan nga ang kasuguan mao ang kinaiya sa Dios. Kay kinaiya mo sa Dios may gala, dili wala kini katapusan. Kay kung matapos siya, di wala na ang Dios. Karon partner Evangelist Nunez, unsaon man nato pagtuman ang balaod. So akong basahon ang Roma 13:8, 9 ug 10 nya imo ni siyang i-elaborate. Ako unahon ang 8 may gala, ingon dire, dili kamo mangutang sa bisan unsa kang bisan kinsa gawa sa paghigugmaay sa usag-usa. Kani may gala sugo gyapon ni. Kay gingon diri kay ang nahigugma sa iyang isig ka tawo nagtuman sa kasuguan. Ang 9 nag-ingon sa partner kay kini dili ka manapaw, dili ka magpatay, dili ka mangawat, dili ka magbakak, dili ka maibog o kung may uban palaing sugo aniya natingob niini nga mga pulong nga mao kini. Higugmaon mo ang imong isig ka tawo ingon sa imong kaugalingon. Sa bersikulo 10 partner gingon diri ang gugma walay pagbuhat og dautan sa isig ka tawo. Busa ang gugma mao ang katumanan sa balaod. Karon partner, pwede ba nimo ni i-elaborate ang bersikulo 8, 9 ug 10? Unsay mo'y kasulti ni partner? So klaro kayo diri na napulo kasugo gyud ni siya.
ang Roma 13 nagsugod sa 8 hangtod 10, sama ni siya sa teksto sa Mateo 22:36 nga digiduha ang sugo. Unsa maning duha? Ang samari sa napulo ka sugo, paghigugma sa Dios sa tibuok kasing-kasing ug paghigugma sa isig ka tawo sama sa imong kagalingon. Karon para masabtan nato na napulo ka sugo ni diri sa 9, Roma 13:9 na ingon dire, dili ka manapaw, dili ka magpatay, dili ka mangawat, dili ka magbakak, dili ka maibog. Ug kun may uban pa nga laing sugo, naglangkob na ni siya. Ania, gitingob niini ang mga pulong. Gitingob ba? Gisamari ba? No, kuan. Tas pagkahuman, ingon dire, higugmaon mo ang imong isig katawo ingon sa imong kaugalingon. Kaya ang kinatibukan sa kasuguan, paghigugma man na, gugma sa Dios. Paghigugma sa Dios o paghigugma sa isig katao. Kung imong basahon sa Dios, ang gugma walay pagbuhat o dautan sa isig katao. Busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. So ang gugma manggod, mo gani ang giingon sa Ginoo na, if you love me, keep my commandments. Kung nahigugma, kung maghigugma ta, ingon diri mo na ang katumanan sa kasuguan. Kay ngano, ang Ginoo dili siya mutan-aw sa pagtuman na walay gugma. So ang pagtuman na naay gugma, mao na siya ang dawaton sa Ginoo. Okay, salamat kay partner sa manindot kayo nga explanation may tungod unsaon na to pagtipig ang balaod. So tipigan na to ang balaod may gala. Ang balaod mao ang unang sugo hangtod sa ikalima ay kaupat mao kana ang tunggugma sa Dios o kung ikalima nga sugo hangtod sa ikapulo mao na siya nasamari diha ang gugma sa atong isig katao. Ato silang tipigan ang balaod pinagi sa atong gugma mao ang kastumanan sa kasuguan. Karon partner, unsa man ang labing importante ang kanibang gitawag og ang kanibitaw na mo gay uban gud nga duna bitay kuan siya kanibitang kanang pagkatinuli bitaw unsa what is more important than any outward ceremony. So akong basahon ang unang Korinto kapitulo 19 niya. Pwede ba nga imo ni siyang ma-explain kay ang uban magud ani naglibog siya kanang bitong kinahanglan ba ni siyang tinuli unsa may buta sa buta ng circumcision o pagkatinuli na may kingon nga tinuli diri sa kanang physical nga tinuli mga Hudiyo o kanang bitong tinuli diri sa kasing-kasing. Basahon ako ang unang Korinto kapitulo 7 bersikulo 19 kingon diri ang circumcision walay bili o ang dili circumcision walay bili kundili ang pagbantay sa mga sugo sa Dios. Sa una mong partner, kung usa ka Hudiyo kinahanglan tinuli jud ka, unsa may relevant sa una sila ha? Unsa may relevant usab kanato karon nga ingon nga mga hintil nga gipalit sa dugo ni Kristo. Pwede ba nimo ning ma-elaborate partner o matagaan nimo siya o example? Kining sa 1 Korinto 7:19, mao ni ang dugay na nga gilalisan sa mga Hudyo ug mga hintil. Pagsulod sa mga hintil sa Kristiyano, pagtuo nila kang Kristo diya sa sulod simbahan, nagsagol man ang hintil tapos ang gitawag na Hudyo, Gentile sa dugo ba o Hudyo sa dugo. Ang pagtuo man sa mga hintil na dili man sila nagtuog circumcision, magtuli. Samantalang daan na sa mga Hudyo nga kinahanglan tulion para malimpyo. Karon kay pagsulod ana sa Kristiyano kay grabe mang dumot nila ana. Kay naano naman goy gitawag na barrier ato sa mga Kristiyanong Hudyo o Kristiyanong Gentiles natong panahon na. Kaya sabi ni Apostol Pablo, dili tuli pero tuli ang kasing-kasing ana. So ang gusto manggod sa uban na kinahanglan tulion gyud pugson gyud ang mga hintil na magpatulion niya. Wala man ay kuan ana na dugay na panahon naman na prinsipyo na sa Gentiles pero ingon sa Pablo ang pagbantay sa sugo mao na siya ang mas labing maayo. So ang pinaka-importante migala kanang bitaw na tinuli sa kasing-kasing. So man migala no kinahanglan day ang mga magtotoo dili magtotoo ang mga Hudiyo o mga Gentiles kinahanglan nga magbantay sa sugo sa Ginoo. So salamat kay partner sa imong manindot kayo nga explanation may tungod nini. Karon partner dunay usay pangutana diri giingon diri.
What kind of mind is not subject to the law of God? So unsa man klase sa una-una nga dili kini subject sa balaod sa Ginoo. Gingon man ko diri sa Roma kapitulo 8 bersikulo 7, kay ang una-una sa unod maooy pagpakig-away batok sa Dios. Akong bota na partner, unsa man ni siyang gitawag nga kon sa huna-huna sa unod. Akong padayon partner, kay kini dili magpasakop sa kasuguan sa Dios o dili gayud kini mahimo. Unsa man ning gitawag og huna-huna sa unod, kay gingon man rin partner, kung dunay huna-huna sa unod, dili magud siya magpasakop sa kasuguan sa Dios. Pwede ba nimo ni siyang imong tagaag katinawan o tagaan sa nimong example? So, gingon diri na what kind of mind? Diri sa kalibutan, there are two mastermind. Kanang gingon, the mind of Christ and the mind of Satan. So, kining unod nun nga paghunahuna, batok yun na sa espiritu sa gitawag na law of spirit. Kanang law of spirit na gihisgutan diya sa Roma City o Roma 8, mauna siya na dili yun magkahiusan ning gitawag nga unod nun at saka kining spiritual law o gitawag na gitawag nga law of flesh, kanang law ba na law of sin, kanang law of sin, di yun na sila kay sumpaki man na, kay ang unod, ang tinguha sa unod, against yun na sa law of spirit, na munang word nga gamit yun sa Roma, law of spirit, of law of flesh, but pasabot, parehas niya sa law, kay ang sala, mahimo man gud na siyang law sa tao, kung kada buhat na itong sala, mahimo na siyang law sa atong lawas. Munang law of flesh na siya. O law of spirit, magkakontra gud na siya, partner. Mao na siya, there are two mastermind in this world, the mind of Christ and the mind of Satan. So ang unod, dito na, makigbatok na sa espiritu. So muna siya na, ang unahuna sa unod, dili gyud na siya magpasakop sa kasuguan sa Dios. So muna ang gibanggit diri sa Roma kapitulo 8 bersikulo 7. Okay, dako king salamat partner no. Ilabi na gyud sa imong hatag og katinawan. Karon partner, dunay nindot nga pangutana diri. Kay ang kasagaran mangud sa atong mga kuan kanang natay mga madiskusyon or ma-encounter niingon sila nga sila nagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Karon partner, ang James manggod, ang Santiago kapitulo 2 bersikulo 10 nagingon man, kay si bisan kinsa nga magabantay sa tibuok nga kasuguan, apan unya makasala siya sa usa ka bahin, magmalapason man siya sa tanan. Karon partner, pwede ba nimo ni siya matagaag ilustrasyon niya imo sad siya nga tagaag katinawan kay ngano kasagaran mo sa ingon sa uban ko nag-ingon sila nga nagbantay sila sa sugo apan wala nila bantay ilabi na gyud ang ikaupat nga sugo nga mao ang ipapahulay. Partner, pwede ba nga imo ning tagag ilustrasyon unya imo usab kini siyang tagaan og katinawan. So salamat daan. Okay, kini yung James kapitulo o Santiago kapitulo 2 bersikulo 10 na but pasabot ang pagtuman dili lang sa siyam kundi sa kinatibukan, kay gusto sa Ginoo perfect ba, kay ang Ginoo sumala sa Mateo 5:48 na ang Ginoo nga amahan perfect. So gusto gyud niya ang tanang sugo matuman gyud tanan. Halimbawa, dili ka mo patay, dili ka mangawat, di ka magsaksig bakak, di ka dingon dito motahod ka. So, pero wala ka magbantay sa ikaupat ka sugo. Nagbantay ka sa siyam. Pero ang usa ka sugo kanang ikaupat ka sugo na hinumduman mong adlaw nga ipapahulay aros pagbalaan niini. Malinapason tas tanan kay ngano man. Ang kasuguan importante na sa kinatibukan para anang kanang gitawag na pag dili ka magbantay sa kanang ang matag sugo sa napulo ka sugo kuha na siya kanang dili na siya pwede malangkat nimo sa kuan kay ang tibuok tibuok kasuguan
nakakunik yun na siya sa matag usa. Di na siya pwede matanggal ang usa na diha. Padayon na to sa G11. Kay siya nga nagaingon, dili ka magpanapaw, nagaingon usab, dili ka magpatay. Karon, bisan ikaw wala magpanapaw, apan nagpatay ka, mahimo nga malinapason sa kasuguan. So, bisan wala magpatay, nanapaw man, bisan wala nanapaw, nangawat man, but pasabot, naglapas gihapon sa kinatibukan. Kay ngano, ang matag sugo, dili na siya pwede tanggalon sa tibuok kasuguan. So mo na siya sa 12, busa managsulti kamo og managbuhat kamo ingon sa mga tao nga na pagahukman sa usa ka kasuguan sa kagawasan. So kina dirita kining pagahukman sa usa ka kasuguan sa kagawasan. So wala man mag-ingon na kinahanglan gyud na kuha naman na nimo kung gusto tang mosunod sa sugo. Kaya ang gusto man sa Ginoo kanang ang nahigugma niya musunod sa sugo. Kay kung ang pagsunod sa sugo kanang pinilit ba, sana pinugos ba, o dili ta kalahutay pagsunod sa sugo kay pinugos man. Kaya ang sugo paghigugma, pagsunod sa sugo ug ang iyang mga sugo dili manggod mabugat. Kay ngano man kuan man ta wa man ta pugsa sa Ginoo kundi naamang wi adlos paghukom. Adlos paghukom ang kinaiya sa Ginoo dili man siya mamugos. Di niya ipamugos pero na siya paghukom sa ulahing mga adlaw. O gusto sa Ginoo na pagsunod sugo na ay gugma, na ay naa sa imo ang gitawag nga willingness ba. So mo na siya partner ang gisgutan dire ang Roma ang Santiago 2 nagsugod sa Gs 11-12 naghisgot gud na siya og gitawag nga napulo ka sugo. Salamat kayo partner no sa manindot kayo nga explanation nga imong gihatag. So klaro kay may kalano nga si Apostol Santiago sa iyang libro nag-ingon gyud nga kinahanglan nato sundon ang napulo gyud ka sugo kay ngano man ang paglapas sa usa mausad ang paglapas sa tanan. Nya gingon sa Migala nga atong tumanon ang sugo sa Ginoo pinaagi sa gugma. Karon partner kay ang tawo makasala man unsa may giingon sa Biblia may tungod sa sala. Akong basahon ang unang Juan kapitulo 3 bersikulo 4 giingon diri ang tanan nga nagahimog pagpakasala nagahimog paglapas sa sugo kay ang pagpakasala mao may paglapas sa sugo. Subot pasabot partner nga doon lagi balaod kay ngano man doon na may lapas doon na may paglapas nya gingon sab diri ang tanan gayud nakasala og naglapas sa sugo sa Ginoo. Unsa may imong ikakuha ni partner? Unsa man nimo ni pag-explain may tungod sa sala kay uban man gud may partner sa diha nga gidawat nila si Kristo ningon sila nga kuha na sila luwas na gid sila. So unsa may imong ika-explain ni partner nga doon na may ubang pundok may gala maingon nga once na luwas na sila bisag unsa pa nimo pagpakasala tungod kay gitubos sila sa Ginoo. Unsa man imong ikakuha ni partner? So dire klaro gyud na kaayo di na ni siya gyud malalis ba. Mo ni siyang tubag dito sa Roma James 2 kapitulo 2 na malinapason gyud kastanan. Usa ka sugo na imong nalapas na nimo tanan kay naglangkob man as tibuok ang usa ang naglangkob sa tibuok ba. So kay ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo. So wala gyud malapas kung walay sugo. So masabtan nato na nakasala ta kay na may kasuguan. So mo ni siya na ang gisgutan dito sa James o Santiago 2 G1-12 na bisan asa diha sa sugo na malapas nato, nalapas na gyud nato ang tanan. So kung mubantay siya tas kasiyam tapos ang usa sa sugo dito na may tungod sa adlaw pagsimba, wala tami kuan dito. Mura ra gihapon tag nagpatay, mura ra gihapon tag nangawat, mura ra gihapon tag nanapaw kay ngano man gilapas man nato ang isa sa napulo ka sugo. So mo na siya. Salamat kay partner. So karon mga higala, dunaw sa laing nga pangutana diri.
Ang ingon ri partner, what is the love of God declared to be? So unsa may gisulti may tungod sa gugma sa Ginoo. Nag-ingon man gud partner ang unang Juan kapitulo 5 bersikulo 2, ug atong maila nga kita nahigugma sa mga anak sa Dios pinagi niini kun mahigugma kita sa Dios og magatuman sa iyang masugo. Ako lang padayon ng partner sa bersikulo 3, gingon sa diri, kay ang paghigugma alang sa Dios mao kini nga pagabantayan ta ang iyang mga sugo ug ang iyang mga sugo dili mabukat. Karon partner kay nag-ingon man ang Ginoo nga kinahanglan bantayan nato ang iyang masugo ug dili gyud bugat ang iyang sugo. Kung may gugma kita, kung mutuman kita sa sugo sa Ginoo uban ang gugma. Unsa may ikasulti mo partner? Pwede ba nimo ni siyang i-explain og tagaan og ilustrasyon? So, ang sugo gyud mao man gyud na siya ang gugma. So, tudluan ta sa Ginoo sa paghigugma para makamautas pagtuman sa sugo. Kay kung mutuman-tuman lang tas sugo tas wala tay gugma, di gyud na tinuod o di gyud na mulahutay. Kaya ang sugo mao mang gugma. So mao gani gibasa nato kanina na ang sugo naglangkob na siya sa duha, paghigugma sa Dios, paghigugma sa isig katao. Kay once na mo makabatuntag tinuod na paghigugma, di gyud mabugat ang sugo. Di gyud para ba nang nakay partner diha, nakay kapikas kinabuhi. Kung imo na siyang gihigugma, bisan unsa isugo ana niya, usunod gyud ka, di gyud ka magreklamo. Moingon na langga kabuir ako duha ka balde didto, upat ka balde kay maligo ko. Bisan layo pa ng kabanan, atabay pa na didto, di gyud ka kapuyan. Di gyud ka bugatan, ngano man, naman ang gugma. Pero kung wala kay gugma, magsige reklamo, di ka lahutay. Mao gyapon sa Exodus movement. Sige reklamo, sige reklamo. So, wala gyud sila makaabot dito sa yutang saad, may tungod sa wala gyud sila kalahutay sa pagsunod sa sugo sa Ginoo. Kay ngano man, para sa ila bugat, para sa ila kanang magreklamo sila. So dire ang pagtuman sa sugo mo na siya ang gitawag nga timaan sa Ginoo sa iyang katawhan labi na kining hinapos nga panahon, no, na sumala sa balang kasulatan ang pagbantay sa kasuguan sa Dios o sa pagpamahituod kang Hesus mao na siyang ilhanan sa matuod nga iglesia sa ulahing mga adlaw partner. Na daghan ang atong gibasa diri may tungod sa sugo na nagtumbok yun ni siya ang New Testament, naghisgot yun na siya sa Old Testament na samara na sugo na kitawag na dikalog o napulo ka sugo na gihatag sa Ginoo sa katawhan. Kay kini nga sugo dili gyud ni siya mahuman o dili gyud ni siya bungkagon, magpadayon gining sugo kay mao man gud ni ang kinaiya sa Ginoo, na gusto sa Ginoo na makatunan sa tao kung unsa ang kinaiya sa Ginoo. Mao gyapon yang kinaiya ni Jesus Christ. So akong basahon para mahumanta sa atong pagtapos mga pinalangga ko mga higala kay ang oras nato wa na gyud, di na gyud mo tugot. So ang gugma sa Ginoo, ang gugma mauna siyang katumanan sa kasuguan sa Ginoo. Naglangkob na siya sa tibuok kasuguan na maong napulo kasugo. So, ang prinsipyo na sa Ginoo na gusto makatunan sa tao, no? So, ang napulo kasugo diri sa New Testament mao gihapon na siya ang napulo kasugo sa Old Testament. Kung ato na tagaan og comparison ang mga teksto na love to God will admit no other God. Kung nakay gugma sa Ginoo, dili gyud ka makabaton og laing Dios. Love will not the base of the object is adores. The love of God will never dishonor His name. Kanang paggamit sa pangalan sa Ginoo sa walay inungdan. The love of God will reverence His day. Kung natay gugma sa Ginoo, irespeto nato o tahuro nato ang adlaw nga igpapahulay. Ikalima, the love to parents will honor them. Kung natay gugma sa Ginoo, ang atong mga ginikanan diri sa yuta, ato silang tahuron. Ikaunom, ingon diri,
Ang gugma, ang opposite sa gugma manggod kay hate. Hate ang opposite sa gugma. So, kung naatay gugma, wala tay hate. Oh. Ang hate, mga higala, wala na gugma. O ang hate, mupatay na siya. Kay way taong mupatay na walay hate. Ingon diri 7, last, ang last, wala na gugma. Tapos, ang walay gugma, mo commit yun na siya, adultery. O bunga na siya. Love will give, but never steal. Ang gugma, mo hatag, dili mangawat. Ikasiyam, love will not slander, nor lie. Ang gugma, di yun na siya, mamakak. No? Ikanapulo, love's eyes is not covetous. Ang gugma, no? Ang gugma, kung natay gugma, dili gyud ta maibog. Mao man ay kanapulo, no? Kay kining nakapulo, mulangkob gyud ni tibuok kasuguan. Kay Dios ra gihapon. So ang napulo kasugo sa Old Testament mga higala, naana tanang teksto diri sa New Testament, no? Mao na siya. So atong basahon kining duha ka bersikulo sa pinadayag 12:17, pinadayag 14:12 nagingon. Unya ang dragon na suko batok sa babae og miadto siya sa pagpakigubat batok sa tanan nga uban pang mga kaliwat sa babae sa mga nanagbantay sa mga sugo sa Dios og nagahupot sa panghimatuod mahitungod kang Hesus. Og ang dragon mibarog diha sa baybayon sa dagat. Ania niini ang agda alang sa pagkamainantuson sa mga balaan sa mga nanagbantay sa mga sugo sa Dios og sa tinuuhan ni Jesus. So mao kana ang giingon sa Biblia may tungod sa kasuguan. Ang kasuguan sa karaang testamento o ang kasuguan sa bagong testamento usara kana mga higala. Panahon ra ang kalahian. Wala gyoy pagkabag-o hantod sa katapusan sa kalibutan, hantod sa bag-ong langit ug bagong yuta ang kasuguan sa Ginoo nagapabilin sa kaiyang katawhan, mga higala. So mao kana ang atong gitun-an karong buntaga, hinaot na aduna kitay nakatunan og tabangan ta sa Ginoo na masunod nato ang iyang mga sugo. Aros pagbalik niya andam ta sa pagatubang o pag-uban niya dito sa langit. Ako ihatag sa akong kauban diri ang kung naa pa siya gustong isulti, ako ihatag gayon. Okay, salamat kayo, partner. Salamat usab nga sa kaygayunan. Pasalamat ta sa Ginoo nga siya kanunay nagauban ka nato ilabi na gyud sa tong mga avid listeners o mga Facebook followers. So sama sa sunod sa higayon mahigala ug mga adlaw kamo usab among gina-invitar niya atong programa Pamalandong sa Kabuntagon, Cebu. So hangtod sa sunod nga higayon, God bless us all. So sa dili pa ta nato tapuson migala so tang patukaron ang mensahe sawit ikaw man ang closing prayer. Sige lang og saad-saad nga mo alagad sa Ginoo apan naabsan hinuon sa kamatayon. Wala na'y kapuslanan pa ang mga katigayunan kay sayo ta naman mo paingon. Wala na'y bili ang kinabuhi, wala na'y kapuslanan pa ang tanan. Samtang may kinabuhi pa buhata, kung ulahin na wala'y kapadulngan pa. Sige lang ang pagpatuyang pag-ugmad sa kaugalingon, nahi kalimtan nga doon na pa'y buluhaton. Nagandam para sa unahan, apan karon gibawian
sa kinabuhi nga unta iyang gipili. Wala na'y bili ang kinabuhi, wala na'y kapuslanan pa ang tanan. Samtang may kinabuhi pa buhata, kung ulahin na walay kapadungan pa. Sige lang ang pagpatas, garbo o paghari-hari, iyang giisip nga siya talahuron. Wala gyu'y kalainan sa mga taong kakaraanan, nga ni Jesus sila napalgan nga nakulangan. Wala na'y bili ang kinabuhi, wala na'y kapuslanan pa ang tanan. Samtang may kinabuhi pa buhata, kung ulahin na walay kapadungan pa. Kung ulahin na walay kapadungan pa. Kamputa. Amahan nga balaan, kami nagapasalamat Ginoo nining matahom nga kabuntagon. Ikaw nagabantay ka namo sa tibok nga kagabhion ug nining adlaw among pasalamatan ang imong pakiguban kanamo, ang imong mga panalangin na ang pagadawaton sa tibok nga adlaw, labi na sa imong pag-amping sa among pamilya, sa among mga higala diri sa Kambayog. Gapaminaw sa imong balaang pulong, daot na kadto magpabilin sa among mga hunahunag kasing-kasing aron mahimong kabayan sa among pag-alagad pagkinabuhi nining yuta. Salamat Ginoo sa imong pagdungog sa among pag-ampo, sa ngalan ug sa gahom sa among manluluwas na mao si Jesucristo. Amen.